So sa diha nga ang makadahom, nagsulti kang Moses, ngadto kang Aaron, speak to the children of Israel, that they bring to you a red heifer. Unsa daw? Pasultian daw ang Israel, dala mo o diri og red heifer. Pulang baka. Pulang, alanganin maron. Pulang baka. Niya, ang pulang baka nga inyong dalong nga red heifer, without defect. Wala yun daw. So, gincheck na nila, gikan sa balahibo, kailangan puro ginapula, kung naay masagulan na yung murag brown gamay, disqualified na siya. Kung masagul na siya, murag muta-muta, pasabot na ay ginati gamay, disqualified na siya. Naay bukol gamay sa lubot, disqualified na siya. Kinahanglan, perfect dog nga pagkakula nga baka. Ang ipadala. In which there is no blemish, and upon which never came ayo. Kung katong baka daw nga dalon, wala gyud daw bisan kanus ana sangunan og yugo. Oh, di ba ang baka usay ginadaro, ginakuan, gina o ginagpaguyod, kanang ginapaguyod og kangga. O gabutangan og mga sinako para makatabang og dala sa mga dalunon. Mamanigamit sa baka og kabaw. Pero kaning red heifer nga pangayo is wala gyud daw na nakatila og yugo. Wala gyud daw na siya masugo. Wala magamit ba? So ipahatag kang Ilasar, nga pare, kami si Ilasar, mao ni ang anak ni Aaron. Ni second in command ni Aaron. That he may bring her outside the camp, o dalo ninyo kini gawa sa kampo, and she shall be slaughtered before him. So ihaw na nila dito. Human ihaw si Ilasar, ang dugo sa baka, nga mapula, ibutang niya sa iyang tudlo o ipisit daw niya sa gawas sa ilang tent. Sabtan? So sa diha nga ihaw nila ang baka, ilisag daw shall take over blood, kuha na dugo with his finger, and sprinkle of her blood towards the front of the tent meeting 7 times. Ipisit nila sa ilang tent, puloy anar, sa ilang tabernakulo, ikapito. Pag human og pisik ana sa ikapito, the entire heifer, panit, balahibo, tanan, unod, bukog, as ang dugo, hasta ang tanan, is sunugo na siya. Pag sunog ana niya, kulik mo ang abo. So the ashes are then collected. This is the law when a man, this is the law when a man dies in a tent. Oh, so kinikuno ang usa ka balaod nga kinahanglan kung ang tawo no mamatyan diha sulod siyang balay, mao daw ni siya ang itulo. Ngayon iya namang kadako ang kabantay mo tawo no mamatyan, ngang ingon ana kadako ang purification nga kinahanglan sa diha mamatyan ang usa ka tawo. Sige, nagkakinahanglan pa ka o red heifer para lang ka mahimluan gikan sa tuma kahugawan gikan sa namatyan. Entire heifer. This is the law. When a man dies in a tent, all that come into the tent, sa dihang namatyan ang usa ka tao, ang tanang iadto sa iyang balay, and all that is in the tent, o ang tanang nga naa sa iyang balay, shall be unclean 7 days. Shall be unclean 7 days. Mahimong mahugaw sa 7 kaadlaw. Sa ato pa, kanina yung magtambong o patay, mas hugaw pa ni, kaysa mukha o baboy. Kaysa makagunit o lawas sa baboy. Ano man, tungkol kayo kung makakaong kag baboy, makagunit kag lawas sa baboy, mahuhay mo kang mahugaw sa 7 kaadlaw o sa hapon, kinahanglan mag-ilis ka, uglabahan ni mo yung musanina, maligo ka, o pagkasalok niya na, mamahidlo ka. One day lang ang kahugawan. Pero ang kahugawan sa namatyan is 7 days. O niya, dili ka mahinlo kung walay red heifer. Sa ito pa, after 7 days, kung nagtambong kagpatay, 7 days. O niya, walay red heifer nga gi, gamit sa imuha,
dili kagyud mahimlo. Yana grabe ang pinakahugaw sa tanan nga parte sa kahugawan din sa kalibutan is ang patay. So ingon ana kahugaw. Somebody who is at a funeral, bisan kinsa nga naa sa funeral or has carried the dead body from the house in which the person died to the cemetery, kana mo arsawa sa lungon or boris or the uban sa nihatod, the person becomes extremely impure. So daw extremely impure. Ngano gitawag man siya extremely? Because there are levels of impurity. Of ang kanang contact with the dead is the most intense kind of impurity. Doon ay levels of impurity. Charaat. Ang charaat, pagawason ka sa kampo, kanagani sakit sa panit, kanang maghubag-hubag, kanang mag... Ketong, charaat na siya. Leprosy. So kung doon na kayo sakit, anak, pagawason ka sa katiling bansa Israel, dili ka masudlon kay ang... At sa panahon nga naa kadiha, apil ang Israel gawan. Pero once maayo ang imong ketong, unya maka-undergo ka o purification, hinlo na ka. So ang ketong mas limpyo pa sa gitawag o pag-atos patay. Nga naman ang ketong, mahinlo siya, human ayo ang iyang samad, bisan walay red hyper. Pero ang pag-atos sa patay, mahimo kang hugaw sa tibuok ni mong kinabuhi, hangtod na dili ka malabayan o red hyper. Red hyper. Yan na ka importante ang so ang pinaka-lowest level, ang pinaka-dili sa ayugaw is ang paggunit sa kanang gitawag ang kusher. Pagkaon o itang, gipakadautan na itong mayo ang pagkaon man. Pero sige, tagtambong mo pati. Nga naman, doon naman po yung panunti nga ang tura ng ingon na kinahanglan mo kumporta. Yes. Kung tungod sa itong pagtuman sa tura, nahimo tang impure. But in the other side, nakatuman tang tura. Ana siya. But, dili ka maka-expect na ka nang itawag sa ubo. Mahimo kang mahilo. Ano man, hangtod ka ron, walay. Na-re-diaper, pero gina-preserve pa na siya. Ano man? Wala pa. Pari, may mo ana. Yeah, wala pa po yung templo. Wala yung templo. So this is the law when a man dies. So, extremely because there are levels of impurity. Okay, in order for this person to return to a state of purity, na makabalik siya sa gitawag of purity, he had to undergo a 7-day process of spiritual purification. So, dili pa na ego, after 7 days, during 7 days, kinahanglan kalabayan, o dili ka malabayan, o ka ng red hyper, dili yung kahinlo, bisan pa, nilampas na ka 7 days. Pagtibok kinabuhi, ganun. Pagtibok kinabuhi, o di yung kamahinlo. During which time, he could not visit, anong panahon na, dili ka pwede, muadto o temple. Dili ka pwede, mudalag sa pepais, dili ka pwede, mo kaon sa kanang gitawag ritually pure food kanang gitawag nila kosher food pero katong kosher food nga katong gitawag ritually lahi ang kosher food lang o katong gitawag ritually kosher food kay katong kosher food gi kosher pag ito para matawag siya og ritually kosher food giritualan pag yun. So, kusir po na siya, giritualan pa yun, motoy dili mataon, hangtog nga, dili ka maka dilaw, maka-apil sa kanang pagsablik sa red hyper. Imo ana, ka-importante ang red hyper. Mauna karon walay gitawag o pure. Because until now, walay nasabligan o red hyper. Today, only members, karong mga panahon na, wala may nakatuman ani, mga hudi wala nakatuman ani, tungod kay walay red hyper. Pero doon ay few sa mga pamilya, sa mga pare nga nagtuman ani. Katong dili mukaon og katong kosher food nga ritually. Kaya na may mga katong ritually gihapon. Ah, di mukaon, wala na ritualan. Dili mukaon, wala na ritualan. Doon ay mga nagapraktis ani. Pero very, very few.
gamay na kasagaran wala lagi ng practice ani tungod sa kanang wala gitawag og daghan pagawas sa red hyper pag human ihaw ana itahon ang abo dili na siya ingon ang abo mo iyana sa imuha ibutang na siya og diesel nga naay tubig palugdangon dito na siya ibutang usaon man pagpisik sa imuha og wala si tubig pisik gani sa tupa imbot og tubig kay og abo ilabay dali ra kay mahurot. Pino na may abuan ng baka. Dagang kayo. Oo. Oh, tao gani, war gani, isa ka ano. Oh, ang baka, butang na ito. Buha kayo na na. Uya, pwede daghanan sa biganan. So, ang balaod sa red diaper, usa siya pwede isablik, ibutang di ay siya sa tubig. Kanang tubig, nga gitawag of living water. They shall take for that unclean person from the ashes of the burnt purification offering, and it shall be placed in a vessel filled with living water. Saan may tawag living water? Saan may tawag buhi na tubig? Gikan sa tubod? Yes. Gikan sa tupag, gikan sa yuta. Pero dili na siya yung anak na simple. Talmud para 8 verse 9, naingon, water from an ever flowing spring. So ang gitawag niya ay og living water is katong tubig nga wala gyud undang og flow. Kung ang spring mo undang og flow, gitawag siya og false spring. Which run dry, gitawag siya false water. Tungod kay every 7 years, kung within 7 years, kana nga tubod gani, mo action of dry, mo action of kinhod. Kinhod kapot, kana nga tubig, kana nga tubod is false stream. Sa ito pa wala pa yun namatay ha, mukunhod lang. Mukunhod lang. Nga, sana karon nga na ay mga El Nino, La Nina, Musaka, munaog ang tubig. So mo na siya gitawag ang false water. False water. So ang gitawag na ay og false water, katugyog ko nung dili manaog, bisan kausan na lang sa 7 years. Tanaasan ang tamangita, anak? Isang buwan ka. Sa linaw, isang buwan. Yes. Dagan man na din. Pero kanang makita na ito kasagaran nga, nadiri syudad yan, mukunod, dili na siya, bisan dili na siya mahubusan, basta mukunod, mu-action og hubas, action og naog, false water na siya. Ito pa niya ang pre-shop permanente. Okay, permanente ang yung pre-shop permanente ang buga, mo na gitawag o living water. Mo ito'y ginasagol sa gitawag o red hyper. Red hyper. Kung saan ang pag-bisbis? Anaon sa kamot? Dili. So, kinahanglan na sila o high soap. Kanang high soap, kung tanaw niyo sa FB, ako nang ipost, makakita mo bulak na anak katagas, tanong nga dagag bulak, nga ang hamot ana niya murag mint niya green ang color. Amen. Una siya'y flavor, na siya'y baho. Unya daghan siya bulak. Naana sa FB akong gipost sa forum. Mauna isa flip. Mauna ituslo kung pungo na siya, mauna ituslo dito sa bisel, mauna isablig dito sa tao nga gawan. So ayon ana ang proseso sa red. Okay. Tabang siya. Dili sa'yo, no? Kay kung nakay red hyper, tama ang proseso niya. Manguha lang ng tubig as nawasa. Niya, imulang butang imong kamot. Pakyas niya. Pakyasa. Galing mo, ano nga. Nganong pure water man? Nganong living water man? Okay, walay sunod, walay pa. Tumag kay kanang itawag living water, maura na'y water nga wala makontaminate sa sin. Walay sunod ka, wala sa ay tubig nga wala makontaminate sa sink. Wala masundan. O mausang na ang ginakuhaan sa mga pare ngayon nga nagitawag nila holy water. Tuburan. Mao nang inigana, makita niyo mo nga mong epekto ang kanang magpahaw at ilalutan. Nga nung epekto. Tungod kaya nilang gisablik. Ito huwag libing mo ito. Gikan dito. Gikan na siya dito. Niya mao po na effective nga para ba?
mo kay Fambia na ini kaligo ni mo perfect gyud kayo. Ang minerals niya bako. So mo na go for mikba, mo na effective na siya. Mo na gitawag sa kabiko ang holy water. Mo na sa gulat sa gitawag mo ashes. Ashes of the reed water. Yeah. Dili na siya ingon nga bisan unsa lang ang tanom, kuha kang lukay. Unya dayong toslo, dayong sablig-sablig, dili na siya pwede. High soap yun. Kinalad kung unsa ingredients nga gibutang, maugid na yung mga ito. Unya, ang magbuha ka na ay pare na. Atong na-assign na. Manday na ka mag-a-a. So in other words, a spring which runs dry once in 7 years, kung sunod sa pito katuwid, na-action o naog ang tubig, is considered a false. Even when there is water flowing it, bisan pag dunay tubig na nag-agas niya, consider siya as false. So, dili siya pwede. Tangan dili siya, sukdanan. Nagin siya, kanang kuan niya nga, mga testimony, nga tanan siya, wala agin hubas, wala agin mukunhod, wala agin. Kaya ilahan na nagikan dito siya sa ilawang, tinugdan dito siya. A ritually pure person shall take hyssop. Kung tanong nga kung giingon sa inyo ha, usali siya ka herb in the mint, nga dunay mint nga baho, nga family with cleansing, tambal sa niya, medicinal, o niya play, dunay siya flavoring properties, pwede siya imong labas. Kaya pwede siya pang flavor. Ito nga nga nagula? Kuhan hyssop. Hyssop, hyssop. Kung matandog yung baho siya, baho. Katong hyssop dip into the water and spring it upon the impure person on the seventh day, on the third and on the seventh day, sa to padili lang seventh day, hasta ikatulong adlaw. So, gikan sa imong impurity, 1, 2, 3, after 7, sa ikatulo, anaan ka, sa ikapito, anaan ka. So, and on the seventh day, he shall wash his clothes, labhan na niya sa nila, and bath, ligo himself, water, and shall be pure at his name. So, mahimo kang hindo sa anang nabiyo. So, grabe ang kahugawan sa patay, no? Ang leprosy, mahugaw, hangtod na dili maayo. Pero pwede siya na dili nimo butangan o red hyper. So, mahimo siyang hindo. Pero ang gikan ka sa patay, dili gyud ka mahinlo, hangtod na dili ka malabayan og ashes of the revival. Ang huli na lang ang huli. Ang huli na lang is katong gitawag huli act. Kay basta gibigot nimo ang imong sarili dito kang mashem, ang tawag nimo sa imo ana is huli person. Kana na siya. Na nasa FB ako nang gi-post. Sarang gyud sa wig yung indot. Sayang. Payulit ka yun. Ay, mura din na short ka na yun. Okay. Ay. Natutuwas ha? This shall be to you an everlasting decree. Decree ni, balaod ni, nga gihatag yun sa hudiyo. Nga wala ni katapusan nga balaod. Ang sige ng pangalan, anong may? Aiso. Aiso. Paano siya? Term na siya sa okay. Ano? Unsa may kuan ani kani red hyper, unsay quality, unsay kanang hitabo sa panahon nga sunugo ni siya? Suminaw. Unsay may hitabo sa panahon sunugo ni siya? Okay, ang pari may magsunog, automatic ang tanang ni Hawid, pari o dili pari nga ni Hawid sa gitawag og red hyper, mahimong hugaw. Ang nag-prepare o ang nihawid siyang bisel, mahimong hugaw. Pero ang mapiskan siyang tubig, mahimong hugaw. Mauna ang unang katingalahan diha, ngano nga ang nag-prepare, nahugaw, pero humanog prepare sa dihang manaang ka, mahimong hugaw. Matod pa sa Midras, Tangkuma, all who are involved in the preparation of the hyper from the beginning to the end, become impure. But the hyper itself purifies the impure. So God said, I have made a choke, a decree.
a decree and you may not transgress my decree. Kung ayaw ninyo supaka ang ako ang subo. So aside na ang mag-prepare ani mahimong hugaw, kinahanglan na po siya another purification tungod kay nahugawan siya sa pag-prepare niya sa itawang bread. Grabe no? So bilin to na maguna rin diaper, wala lang. Although dili ta pwede ana, pero at least natay na late. Yeah. So doon natay, ito kalong. Dili ta mabasta-basta ka ilang daw, istorya o red hyper, pagbalo na kang unsay. Unsay preparation. O unsay preparation, unsay may tabo sa nag-prepare, unsay may tabo sa mapiskan, unsay iyang ingredients. Okay, mag-abot man din ang pangutanahay. So the fact that the ashes of the hyper purify the contaminated, di ba niya? The fact that the ashes of the red hyper purify, makapahinlo sa mga nahugaw, pero makapahugaw sa mga hinlo. Carries an important lesson to us in our daily lives. Nagdala daw ni siya o lesson daw sa tuwan. Okay, palikun ako. Ngayon, ang pagkatinood ko no sa red hyper, it's purify, nagahinlo ni sa mga taong hugaw. Pero the same, true, nga nakapahugaw po ni sa mga tao nga nag-prepare. So reciprocal siya. Pero nagdala doon siya akong lesson din sa akong pinag-uwi. If your fellow has been infected by impurity, ba, doon na iso na ito nakatupatay, infected with impurity and corruption, do not hesitate to involve. Ano ba, nato nakita na ospital, anang nabanggaan ron. Patay. Unya, dili ka, lah. Di ka mudool. Kumudool kay, wala na ba yung ligay pa ron, may mong impure. Mahugaw ko. Mahugaw ko. Ano lang kayo nakatawa? Dili daw ka, mga anak. Ganun man, because you take the action sa nagimo, sa red hyper. Nagbuhat kang butang maayo, although makapahugaw sa imo, pero butang daw na siya nga maayo. Anawa, high press good luck. Gihugawan nila ilang kagalingon para lang makahinlo og lain. O, nasabta na to? So, nag-carries daw ni siya kuhan nga, kung doon na doon kuno hinabangon, bisan pa nga naghugaw kuno na siya, kinahanglan gidaw ato gidaw duulog og luwason. Bisan pag makapahugaw daw sa tuwa. Raan ang namat yan. O, kabalo ka, looy na, wala na ipan. Alag-alag. Palit og pan para sa musilingan ng mati. Alak-alak, ilabay nimo pa inyong sa ilaha ang pan kay para lang natin mahugawan. Mala sa tsidaka na itong diskuta itong mga niaging Sabado. Ang tsidaka, hinahanglan tunol na magpindog, unya, tuong kamot ang tunol. So kung muhatag ka ginabang sa patay, di pwede itsa ni mo. May handlo ka ng mahugawan. Kay war by red hyper karon. So do not hesitate to get involved and do everything within your power to rehabilitate him. So buhaton daw tanan para daw matabangan siya. If you are concerned that you may become tainted, mahadlok daw ta nga mahugawan, remember that the Torah commands the Kohen to purify his fellow Jew, even though the Kohen will become impure. Bisan pa kang kuhin nga mahimong hugaw kay gisugo siya mahilo siya glaen obligado gyud siya nga maghugaw. So ingon ana daw ta. So sa tibuok history sa gikan pagawas nila sa Ehipto dunay siyam na ka paghimo pagsunog sa red hyper. Kasiyam la. Dunay hitabo nga sila ni sunog og red hyper. Kasiyam. Siyam. Una it was prepared by Moses. 9 red hyper were prepared for the time that the Jewish people were commanded this mitzvah. So siyam na ka-red hyper ang ilang naihaw. Hangtod na naguba ang templo. So siyam na ka-red hyper ang ilang naihaw. Nasunod. Gikan kang Mose, hangtod sa pagkaguba sa templo. Una, the first was prepared by Mose. Katong si buhat ni Mose nga pagsunod. Then, ang ikaduha, second by Isra, Propeta Isra,
Then ang another 7 is sa panahon lang gihapon ni Israel. After sa 7 ana, motong destruction of the temple. Nga sa tibuok kinabuhi sa kalibutan, dunay napulo karin Hester ang ihawon. Ang siyam umana. Isa na lang karin Hester ang kailangan. Kumpleto na ang nasa. So natulo lang. So isa lang karidhay pero wala pa na ihaw. So ang mag-ihaw daw ana is in the time of Moshiach. Moshiach. Muli lang itaguan karon. So the first was prepared by Moshe. The first was prepared dili mutungha lang na siya jo. Mutungha siya dili wala na i-brief. O dili na pwede i-brief. Well, wild dogs na diba? Eh say asa tunga makita lang nang sa kalugar niya madakpan og tao. Ara na siya. Wala gyud kanang kwan mura tumaw. Tumaw ba? Na ibakan diha na imong tumaw ana. Ana ra siya. Dili kay similar. So the first was prepared by Moses, the second by Isra, and another 7 were prepared from Isra until the temple of destruction. The tenth hyper will be prepared by Moshe. May he speedily be revealed. Kain tag mabutang Moshe. Aron malimpyuhan na niya ang kanil. Kano sa ganyan itong last na nakakita ang hyper natin? Na yung mga nadiskubrihan sa Poland, sa Holland, pa sa Uban, na yung mga nadiskubrihan na dili siya kusergit nga rin. Pero ang nag-hyper na nakita nila dili kusher tungod kay na yung nasagol nga lain kolor. Pero na ang nag-i red hyper nga nitag-taguan sila karon na nag-i-preserve na nila. Kulagit na lang. So ang hihulat na ng masyak na lang siya may mong prepare. Kaya basig mga but na, nai-inay ka dalit, no? So, the tenth hyper will be prepared by Moshe, may he speedily be revealed. Amen. So the commandments are divided into 3. Ang subo ko daw, gidabated na siya into 3 categories. Okay, the commandment are divided into 3 categories. Tanaw na to asa ang hyper ani. Ang una, gitawag na siya mishpatin. Ang ikaduha, gitawag na siya kukim. Ang ikatlo, gitawag ng idot. Idot. E-I-D-O-T. Idot. So, gitawag o kanin gitawag mishpatin, maunan siya ang kanang mga laws na kasagaran ginatuman na ito karon. Halimbawa, kanang maingon ka o murder, part na siya sa mishpatin. Usa na siya kasugo nga nagdalag logic ba? Halimbawa, bisag wala balo sa Torah, dili ko magpatay. Nga naman, tutan man ang magpatay. Nga naman, yung magagawa ng patay, tungod kay daghan ang imo nakita ng mayo. Imo nakita ng makadaot ng pagpatay. Wala nang pinatiyan na ito. Apil ba sa kanang gitawag logical, dunay logical meaning? Uy, wala ba silang pinatiyan na ito? Pasabot nga, mga maayong tao na sa palibot. Was makakita ang pinasayo, ipatay niya, daotan na siya. Bawal na magpatay, kay dili na uso ng pinatiyan na ito. So yung ana, maunay gitawag og mishpatin. Maunay kasagaran nga ginatuman sa laws karon sa Noahide ug sa Jewish. Kining gitawag og idot, lahi po niya nga balaod. A different kind of commandment. There are the commandments that have to do with testimony. They testify that certain historical event occurred. Parehan ang gitawag Passover. Ngano mo Passover man? Kay nigawas man sila sa Ehipto. So, usa ka balaod nga naka-tie up sa history. Muna, gitawag og category, one of the category, the commandment, nga gitawag og idot. While kanipong gitawag og cooking, the last one, are those commandments that we just cannot figure rationally. Dili na ito ma... Ano ba na siya nga balaod? Sa naasang nagitan nga nabuhat man ang balaora na? Dili makuha natin ito ng pagpanubang. O nga nung nga nung kinahanglan man ang balaora. And one of them is the red hyper. Ano nga man na? O sa naasang nagitan na sa buha? O sa nga nga nung kinahanglan man na? Ano ba? So, cooking are those commandments that just cannot figure out rationally. Okay, the classic example of this is the red hyper. So, ang red hyper is part sa category sa gitawag o cooking. Kani pong example sa gitawag o cooking is kaning gitawag o push food.
katong ang ipakaon ko share food naman. Katong dili dai ko share. Usa man to. So kana mga balawra apil na siya. Apil na sa pumpkin. Ngano split hooks man? Ngano dai katong dili buak? Ngano kinahanglan man nga isda kaon katong na ay pins, na ay skins. Katong dai wala. Isda maghihapon to. Isda maghihapon na. Lami, mas lami pangani usahay. Lami na yun. Lami ka na. Kuwan ka lang itawag. Ano ang itawag nila? Bilong-bilong? Lami kay brato, manggod. Diwe. Lami mong gani. Kumilahan catfish. Na, nagagay sa mintan. Diwe. Brato kayong diwe. Lami kay nasa to. Kung kayo catfish, kanyang isa tawag. Pero tungod kay, doon ay balaw ng mag-iyo na ayaw. Kita, ano ayaw man, hugaw daw. Hint na to ah, hugaw no? Hindi lang po kuwana kay hugaw gani. Ngayon Israel naghingin na hugaw. Natural, hinan sila kasi sila naman ito. Atong panahon na, ako ba tao di man? Sila hinlo. So ako di lang po kuwana, pero wala ko sugo ah. Wala ko sugo ah. Ngayaw ka o na, ako alam di lang ko kay paro na kaayaw nga hugaw na. Ano, makagaw, mas minasulti na. Although para nila, tungod kay atong panahon na, sila naman minasultihan. Ngayon sila naman ito oh. Ito, di man mo to, ako bang nasa di man mo to, nga nung sultihan man sila, di sila mo to. So sa ito pagtuman, anak, wala na ito naging nga balaon. Kung dili, dili lang ta. Nga naman, eh mo to, ako ni Hashem. Kanang baboy dahi, yung tayo na sila. Kasi, yun yung baboy dahi. Hindi yung nakakot, pero dili bawal. Dili na siya bawal, pero dili may mga on. Kaya ang makagawang naghatag mag-uinanan sa hugaw, dili. Pero dili na balaod sa toa. Dili lang ta kay hygiene, hygiene. Nagsunti na mo ng mga gawang hugaw na para sa ilaha. Siguro kung kita mo tuuta sa unang panahon, natagaan po ng tatana. Naka dili man ta mo toa. Atong ginikanan ng mga hinting di man mo toa. So Israel rin, tagaan sila rin, giingnan. So kita karon bisag wala taing ni, wala ka sugua, okay na. Di siguro kung makasala, hindi ko mukagaboy. Di ko siguro kung makasala, huwag mukaon. Pero mas okay, dili mukaon. Mana, di man po. Naman, daga magsakit ihatag. So, kanang mga balaura na, mo na yung itawag o, ako, Kim. Balaod ba? Usa kategori sa balaod, ang ako, Kim. Okay. So, doon naman yung pangutana bahay sa Red Hyper. Kung tignan pa mo yung mga nag-ungot na pangutana. Wait. Alam mo na to. Kamu mga naa sa FB. Basog na mo yung pangutana bahay sa Red Hyper. Kaya kung mo biya ta dire, posibleng nagsugod man at kang nagsugod man at kang Moses yung, no? O, oh, kang Moses. Pagawas nila sa Egypt. Diyan nagsugod. Kung sa inunggan nga nga nasugod. Ah, okay. Gumikan tayo. Gumikan sila sa... Doon na may kahugawan na ditudlo. Kung mga kagagahong. Kung wala ang taas sila musunod sa tudlo sa mga gaw, magpabilin sila mga gaw, di mo kinabuhi nila, di wala ang pwede na hiper ng sugo. Sugo, manggod, balaod ba no? Yan, di ligid pwede pasupak. Yan, mas mga gaw na balaod.